Morning mga amigo-amiga. Nanapog ko diri nakiglambigit sa mga tanlad, kalamunggay, powder nga durog, liso sa paminta, bantay sa tindahan. Ay nagtanawan ng mga background diya kay lower na siya diya mao ginay forma wala ay mga sulod na siya. O kalamunggay na pod dayon kanang sa ngalan ana nahulog ako yung ipunit kay nahulog yawat na lang kuan ba mahali na 5 pesos kay para sa mga bogas na binlod og mais dayon yan na po bahig na po kong kalamunggay. Ako na po nang ipagtag gis may na lang tanlad na po tulo 5 lang tanlad dos isa tulo 5 na siya dayon tanaw sa akong forma diya kay low kayo nagyan yung taong ko diya balik bantay apo na po man anak na po ko kana na po akong ikuha diya karon plastic kaya akong bahigan sa medyan ako na sa kuan kanang durog na paminta o liso sa paminta ay tanawa ng mga ugaw-ugaw diya kay makuanan ka sa kuan sawayan tao kaya good ni anarot ugaw kay lugar napod ko kana nabigit sa mga kuan Japon panginabuhi mo nadlaw-adlaw may na lang gud ang taon kay kuan ba kanang kana kay liso na nga paminta akong gibay liso tagdos na isa tulo 5 gyapon ay na lang gud na lingaw kana na pod powder na siya nga paminta na pod dos gyapon isa tulo 5 gyapon na siya ana ako nang ipangbahid-bahid siya ay yawat na lang na kung kuan kaya nakadto kog market ganina ang gawas ang basura diri tan-aw na po ko diri kana na akong mga display na sad mingaw man karon god kay init kayo bye bye salamat migo.